So karon mga kabino, mao ning sitwasyon diri sa Mandawi mga kabino. Kani ala baha kasan na no, tubig mga kabino diri sa unsa ni lugar diri sa Paknaan? Paknaan sir. Mao ning sitwasyon diri sa Mandawi, Paknaan. Tara, kaning tubiga daw gikan daw ni sa bukid. Awas na, nay mga rescuer diri. Natay interview ko diri si Sir ha. Sir. Sir, mga sir. Karon buntag adlawon siguro sir. Abot po daw na. Oo. Karon sir, mo ning gi-kuan karon sir kay tubiga diri gikan sa bukid sa may Paknaan, ning area. Gikan sa asa nga bukid Busay sir no? Mo. Busay ni gikan. Gikan siya nga tubiga, then isuod mo dito sir, napoy mga tawo nga traffic to, need to select tabang. Karon amo nang gi-prepare para rescue na sa sulod. Mora to sir. So mao na nagdamog. Nadamig sa Sa babita para rescuehan mga kuno nga tawo. Okay. Kung say mga kuan do, law kisa na lang balay to. Round sir, Tagaliog sir. Tagaliog. Tagaliog. So daghan na mo nga kuan sir na nadala mga kuan. Na namin na ibupit mga pan. Bakit? Pila na kabalay sir? Umino na ko sir, nato sa mga napo. Napo kabalay. Napo kabalay sir. Pero na pa yung mga posibilidad sir nga paunon pa sir. Paunon pa lang uban. Paunon pa uban. So kani padong sa second bridge mga kuan mga kabino, dili na magian. Dili na magian dito. Sir. Okay ra kanang mga dagko nga sakyanan kani paingon dito. Okay ra pero mga motor karting lawma. Unsay tubig dito? Dito may umapa, dito may padong sa second bridge. May sir, ang tuhod ginato sir kaysa ato tagahawak karon tagatuhod na lang siya. Tagahawak ang tubig. Oh. Sus. Kani tanawang tanawang tubig oh. Usog sa na agas gikan daw ni sa kuan sa bukid. Karting usuga gyud tanawa. Paingon ni dito. Dito ni paingon na ni sa second bridge sa umapa din ni paingon. Mao ni dili pagian dito, dili kagian kay kuan kaning lawom kisa na tubig dito. Daghan na nga paungan daw. So salamat kisa na sir. Salamat sir. Salamat. So adto na mi balik ni sa agya ni, adto mi balik sa first bridge.